humana sila na ni Udto. Humana sila na ni Udto. Kit-kit na pugbukog sila. Nagkit-kit na pugbukog. Kong! Kupir! Alisa, Kong! Kupir! Shh! Alisa, Kong! Dali, Kong! Dali! Kupirong, Kong! Dali, Kong! Shh! Kong! Dali, kupir, ah! Ali, Kong! Nay, bukog si Tuboy lagi ikawan, Kong! Dali, Kong! Dali lang ga! Dali! Uy, si kupir ang gitawag. Kong! Dali, Kong! Langgingging! Langgingging, Kong! Ali lang ga! Dali, langgingging! Lablab, langgingging! May lablab, mi! Lablab man, may lablab na! Lablab, langgingging! Lablab, langgingging! Lablab, langgingging! Langgingging! Kurong, kong! Lablab, kung na ko! Ay! Lablab man, kung na ko! Nakasi ko lablab na! Lablab! Ni lablab! Ni lablab akong kung! Ay! Ni lablab akong kung! Ning duol ang ahong pulong kong isa. Ning kuling-kuling ko'y manining kuling-kuling ko'y maning lablab ang pa rin ako. Lablab pa rin ako siya ako. Utoy. Utoy. Lablab ang pa rin ako. Utoy. Utoy na. Utoy. Lablab pa rin ako. Tida. Utoy. Ang mga palangging. Mga palangging na ako. Mga palangging. Mga palangging na ako eh. Mga palangging na ako. Sasabihin si Tud kaya siya eh. Bisi hazard niya eh. Uy! Agay! Mag-atas kita oy! Tangdang ang si Satsuki Raywa dire. Si Satsuki Raywa dire. Si Aki Akira ang wa dire. Tangdang re majang lagi ko inigdas magni mop. Mahadjang inigdas magni mop. Sige sina uli na. Toy asa Satsuki toy. Toy asa Satsuki. Yo kami now. Awang tabangan nila tan si Tubi. Si Tubi ra may nagkaugbukog. Tanata uli na tata. Hindi nga. Tanata uli na tata. Uli na tata. Kong uli na ta Kong. Aray ko. Tanata uli na tata. Uli na. Mop. Uli na tata kay init. Ano man na to? Uli na ta ba? Uli na tata. Uli na mop. Mop. Tanata uli na tata. Uli na ta di pa. Ansa man? Dua pa ta dire. Dua pa day ko no eh. Dua pa day ko no eh. Di pa day ko no may manguli eh. Dua ko no eh. Dua. Op. Ang sampila. Asa raman ang sampila. Uli na tata. Uli na. Saan ba ni nga? Kanay mga buko kapag humanig fiesta, gihatag na mo nila. Tag-isa-isa sila. Siyempre, di mahurot nila. Siguro man nila ingkit-ingkitan. Uli na tata.
Uli na tata, uli na, uli. Uy. Uli na ta, uy. Ta. Kong, uli na ta kong ta. Kong. Lo. Tanamap. Stoy, uli na tata. Man ni sila. Ayan na po ilugon. Ba siya giganahan na rin. Kinagahian. Ang ilog na pong buang ay. Buutan lang dun ni si Murphy. Buutan lang dun ni si Murphy. Baka hindi masuko. Tuwa na ni uli na si Kungkong. That's it. It's me, Simplan Vizia.